Hi guys, majong hapon ni jong tanan. Padong may magkuan guys magsimba. Ganyan din tagwa may nakasimba kay 1. Karon may magsimba alas 2 sa mga simbahan. Barok ng Puranan yan nasi. Papa Junjun oh. Hi guys, good afternoon. Hi guys. Barok ng pongge. Ang barog kinas mingkoy magigda-higda. Si mama to nas tricycle. Brownie. Una. Halas brownie si Godi. Brownie. Panasud. Bra. Sa na kay gikan man na sila na ni Udto. Mo sang gipalakaw-lakaw dari sa gawas. Pangit. Ano jud ka pangit nga jud kang kaparaway. Ano ara ko nang binalak man ako ba? Paano yung pansingkuranan ba? Yangat ko no. Lugay pagunta. Kadyo po man siguro. Puli-puli mo na puli-puli. Nailipon. Ako ay gawas na. Dana ramon ta mo tipas oh. So, pwede pa. Layo pa diha, ara ra may highway o, asa Ano rami diha mo Tawi-tawi. tipas. Pwede na siguro, hindi may sugat dito. Hindi may sugat. Mabuka na ta sa saklit. Iyo ako diya ko. Layo na tayo ay. Sakit kita o pwede na. Okay. Tahan ko diya. Layo kay distansya. Ito ko balik ko si Chino. May paako na. Wala jud pa. Bandar na may may. Wait, wait. Yeah. Hey guys, sumanamig simba. Butang ra lang paypay palo. Daga akong paypay kay limugot. Palit ko na sige nagtakoyaki ha. Loy sa Ginoo, nakasimba na mi. Naka, magbunta. Okay. Magbunta. Papunod yung siya. Kaya mo niya. Ako mapunod niya. Ako yung sinag-drive. Ako drive. Iwan mang gikalukso. Tukso. Parang bugatan ni mama ko. Bugat kaya doon. Sige, takoyaki. Kasi mong kanon ma. Yan na, hindi ligit pa bisikleta ni mama. Ano? Nakuha. Palitan ka bisikleta. Ina nakatak ang ligit mo. Para tanay mo tuhod ba? Tutok ba? Pare, makita kung sa ligid ka. Ito. Bugat man na oy. Pati bike kita na. Pagpang siya namin. Pangpayat ka na bisikleta rin. Pagbiwang. Wala pa marumdi. Kapit na dyan ang magtip. Gamay pa'y naninda.
buhaya din. Tempura ma. Diway, wapas diway. Ano nagdiway? Pikas. Happy na nagdiway na lang. Tempura na lang. Tempura na lang. Ayaw, kanimutan siya na naraman ng mantika. Dili ka na. Takoyaki. Hi guys, namidari sa kasi waling hapit mi kay nagpaluto sige yan ka ng takoyaki. Kan kon pas mamag takoyaki. Waki-waki mo ganyan kingon. Yung takoyaki. Harang katinaw ka jud ko ano dagat. Tanaw na tagdagat. Tanaw sa mas mama sa kwan. Tricycle. Sige nagpaluto ko ang takoyaki. Harang tinawag dagat hangin. Dami ka jud hangin. Dili mo tantang na yan. Dagat. Tapos na yung suko. Kita na rong tol ya. Sikita. Agper guys, kita mau man sige trabaho. Ang isla sa Bolo kita. Baud man. Kisig og baud. Unsa? Ipatasan na no. Ang mga lingkuranan kay ipangbalhin na dani nindot na nung tanawon. Na plaza dito. Nas mama dias tricycle gahuwat. Sige na dato sa bangka napalutog takoyaki. Nindot na nung tanawon nga gipangbalhin na dani sa tubangan ng mga lingkuranan. Tambay-tambay dani sa dagat ba. Lingkod. Maestro ba? Ganun din magsabi mo rin maestro. Mura lagi maestro. Oo. Kasi mo maestro sa una ng unahan na. Parang lamaya ka yung hangin dari guys. Bagay dyan is mga dagag ulitaw dani magditdit kaya ang kahangin. Para mainita? Yung gabi mainita dire. Papainitan na gilang mga nabugnaw na ba? Para si mo ang bugmagod nabugnaw na. Ang hirap po ng painitan. Ayos ah. Now yun. Lamaya ka sa hangin oy. Napahak niyo. Sabi ka. Kita kayo buki dito sa bango. Nasgiyan nakapaluto nasgiyan. Nagkasuga ka jug hangin dari. Ha? Ay, labay sayang. Ano man din sa mukhaon? Ngano man? Mahal-mahal yung ilabay ah. Ngano ilabay man ni sa ganahan? Dahil ilabay dahil sa yung ilabay. Ang ilalong na niyo, ang ilalong na niyo. Karina, Tiki-tiki. Kuhan, murag. Kasag. dong dito ka agi dong tanaw ta sa Nung tamtalo tas guys ano kay Wala mang ganito ko diya pa. kay nalagi ko ni guys ano abrihan. Ato ra gutat tudyo kar makita just tukuran sa guys ano. Ako di kisa nung gablihan ko no. Di mag-abrihan ka ron. Siya, pa magimato. Masa mga mamurag kaon sa dabi, murag gutom. Agi ikaw, or mo to siya. Ato ganito age sa kanan na itukuran ato ganito age ro makita ni jagan na diha itukod. Sa ano ko no, ablihan ko no. Gimingaw na nas mama mag-guys ano. Diktan ko na yung dunggan ko wala ha. Antay ka. Hindi ko lang ko. Kani may tukura guys ano? Ay, ka na. Ablihan ha? Ablihan. Abri ko nung karon. Asa na abli? Sa baybay. Asa may bay? Asa may nunggalit? Kanina kita yan dong. Station man na di man na mo guys ano. Kani man mo naka guys ano kani. Kahit ang taon man ang ate. Taon ko na ito dito. Sige ba ba?
nag-ingan ni mama nga nani abrihan. Pamoto na jud ka mga wapay guys ano. Gitukod pa. Police station lang, anak ng tipo. Ate, di sa ano yung nakadaka? Ano na? Arara ng kagamay. Police station O na. guys ano na arara pa ng gamadya oh. Mura, di ba? Dili man gud kay sa ano nga kanang amo ng mall. Di sa ano nga supermarket man, mura green. Supermarket raman nga guys ano itukod. Di sa ano nga. Diyo pag pero. Basin Sugdan nagsugod. Sugdan siguro og trabaho. Balita ko rin niya, utro kong gano'n. Ano, kaysa nag-ingon nila. Bisano ko no, ablihan ako no. Wala Ito nga lagay ko, blihan ko nung nga. Niyagi ko, pag nagiwa pa ganun sumni. Bisano ko no, ablihan. Si ablihan. Kasi ablihan. Doon sa mga taon. Ablihan kurtahan. Kurtahan may ablihan. Bisano, ablihan. Agper oh, hapit na jud mo man nagper sunod tuig siguro na siguro mabiyahe dani. Wala mo ko na maligjag paborito nimong cheesecake ma? Ay katong pancake. Balog na ano na ba? Wala na, pamdoy na doro. Na, kiri gilbe, kaya na ang kalahan ng barko, Bill. Oh, Ang kalahan ng barko. gani. Ito at ano. Pero man Dire mo yung kuhan. Yung mga misla kay fish ka ng kuhan. Fish port. Bisport. Fish port. Fish port na. Ito ng baho kaya. Ablig yung gisano yun. Karang abriha. Nagakadyong abri. Gisano kita. Kung bagay sa nagbalita ni Diyos, jama lang. Hindi ka rin yung mga balita na yung mga tagkwarta dito. Paano nila yung mga tagkwarta dito? Na-scam si mama. Na-scam si mama. Kaysa kayo nagbalita ni mama. Daw! Naabrihan na. Nagungak mangga. Gibitay. Kuha na ma, mga gulay. Nailag ka, managod? Ha? Nailag ka. Mga gulay. Gulay mo na, ipanghiwa-hiwa. Bulan yung pagkakaiwa. Oh. Ako siya, ang iba ba, paano ito ang sagbot? Gulay po ng murag sagbot. Ha? Gulay. Gulay mo na tanan. Pahitan ng gipanganak pa 1950, oy. Mura bang kanin mga, Sagbot ko no. mura bang kanin yung mga dami-dami. Kuha na, gulay na tanan. Gaon. Pang Valentine's man to nga gaon. Mura pa pagbuang musol ka to para tayo na to na. Pagkasal mo to. Inagnay magkuan ba? Nay mag princess. Naday kas dun daw nagpuwa. Oo. Ang pumunta sa kapapani mo. Ano din mo itong triko di ay? Magkano na ang waki-waki pa. Waki-waki. Kung lagi yan, nakahubog. Takoyaki. Ano ba rin? Waki-waki dyan itawag. Waki-waki. Mo may dyan itawag. Waki-waki. Lingkaw naman ang siya. O bilamian naman. Okay, mga gulay man na.
Basta nang wala sa kuan. Ano? Murag margarin. Okay, wala nilagay dito na. Lami ma. Kasi ang ilaw. Ilaw may lami. Oo. Mo day mong gipangkit-kuit-kuhit kaya ilaw mo ra day. Ilaw ang lagi kaon. Kaya nang gipangkit-kuhit oh. Oh. Papa ako ilalim. Tatang, tatang. Nasa ako, nasa ako. Lagi mo ang kuan. Nasa ilalim. Okay. Ilaw ko na ba? Mo dyan na ijay nga naman di nahilaw. Inana rajid na. Okay na. Hapitan na tas papa. Magdagdag pa kayo na. Ha? Dana ras giyan. Muban man na. Ada na ra ka? Ajang pagkaon gi kuana. Sig mahagbeng. Dugay-dugay na. Pitikan kang paparon. Kay karon ra ka nag dugay-dugay na ka na nagkut. Sa una kada Lunes man nagkut magsimba. Karon di na nakasimba. Narabay basa. Ako yun, bago pa siya. Hmm? Karon kay na kay simba-simba Lunes. Hindi ko magpamisa pero ugat pa. Uy, may tumbi na malaki. Tayo giring na magiging. Unsa man ning gibitay? Sabi ko unsa to gamit siguro to nila daning mga trabahante. Pati nang muna ko papa. Halida na po na itong bulak ni Papa kay na Ako na pala ni birthday niya. Oy, nagkaroon ding December 23 birthday man ni Dia. Ayun ang puti. 25? Ay 25. 25 bagong birthday. Si Jang birthday ba nagka 25 bat nga halida na ijang buwak. Nang hapon di asi. Karon tagsarigid ta makadagkot. Makadagkot isama niya. Impang man kayo. Tama, kay Takula naman. Sorry kasi. Makasabot man as Papa. Uy, pani, sige na rin panerbi. Sunod-sunod ang derby ba yan? Sunod-sunod ang derby di oh. Derby. Ay gani wa kaning liwat sugarol. Kapoy ra. Ulang na mga pampalit sudan, derby pa. Kaigit gani ka diha. Tukong jud na ilingkuran na dali. Ara gid jud diha magtukong. Kaigit ka. Kalibangan ka? Samot kag kalibang kay nagtukong ka diha. Thank you. Bye-bye. Expire na ba na ako magbayan? Alaka. Ibalhin na dito doon sa butong sako. Lili ay. Payat mo na.
Expire ning tungtong sa tuyo dito. Karon tuloy ya. Karon tuloy na do. Ay lagi tumbi na kita giring na. Di pa do. Dagan na kay kalibangan ako. Kapag bakal dito ko. Kada na ko. Pasanas mama parong madali. Kada na ko. Kudkura ba? Kada na ko tikang. Ha? Akong tungod. Yung tingog. Nabtik na nung kamulakaw mga ningniwang. Ano na pa salamin kanina biyo? Kinsa? Naman ko. Nasundan ako kanina pa sa mo salamin. Daw tadi pulog. Kaon lagi dagahan. Ako ang buhol. Ingabtik na nung kamulakaw nga ningniwang. Ang gimang pagkaon. Kaon naman sa takoyaki yun. Hapit na gani morot ni Jagi sa kubo. Taki baon ba? Taki. Handa na sa Erlin Road. Nasa Berlin? Mama, Naglingkod? ilang duha nasa gate. Yung tanaw ni mo? Yung tanaw ba? Mano? Ibudi. Bodi na mo yun. Asa dati? Gilabok na mo nang nakuan. Asa na? Bikas na, bikas side ni Gudi. Asa na? Kanang nay puti. Ah, Naulian naman lagi na. No, wala sa mga uwan bro. gamit na rin ako guys sa bag guys. Hugang suklay. Dia. Suklay nga lingin. Sit sa bag. Lami, magtakoyaki? Ha? Pero lami. Ang tunga na ako nakaon bay. Puta na, bigisagol rin yun niya si Susak kanang kuan, tempura. Kabaw bito ka na imong lula na kato mga dili kwan. Dili ang may pare. Exotic maguna siya kung sa kwan pa rin siya mananap exotic mga buli-buli ba. Gilamian. At least gilamian siya. Murag American bully ni siya. Kami ang tunga. Paano di lami nga? Nagsagol na ang Susak tempura og sa ano? Gold pa kuno yung bag ko. Kala mo mayaman eh. Nagsinsip mo. Gigamit na rin ha guys sa ginatag diya nga bag, dress, sapatos, dress ug bag na guys sa nang gigamit. Salamat sa ginatag dani. Sa bag dong. Taki-taki. Ito sa bag di ko. Nidagan dito sa piso sa bag. Pingkoy. Gidit ako mo. Araya. Mo satan sa diya ho adi ay. Pura ano. Waki-waki. Takoyaki gaho karing nay quick. Emo ni. Aga ko ah. Lagi mo boss. Waki-waki ra dia. Dali mga unsa ta. Ako siya. Guwa, dito ko ano. Ano man? Singlantaw? Laki babae. Baki? Din ba god? Sa dapit. Simbahan? Sa simbahan o sa sewol? Bahal. Ano sige masaglantaw? Pag anak, pag hingin ako ka. Ikaw musimba gani kasi pamantay kasaan na ka. Musimba ra makasig pamantay. Simba gani mo focus inyong hunahuna sa Ginoo di kay bisag asa lang hunahuna ninyo. Hingin ko ko dito. Mantayon jud kang dako eh. Siblatan mo niya. Pag anak ako ba? Ako nakita.
Bayot siguro tumang kapuhan. Hindi makagantaw. Kuludun ko ang kaon na. Ludun ko. Kalami, anay gulay Man, ba ni? lagulay lagi gikon mo mantika ko. Okay rag. Katong Mugani ang ilalom ra ang tunga mo natin sa gid kaon kay di ko ansa kanang manti kaon kayo.